Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Maru. Niyarang ba to? Kani, dako-dako ni. Ihapos ka ni. Anong bildong bintana di sa kusina. Oh. Samaron. Dili, may katawa sa sul. O dili karong tingog ni Marla. Oh, di gyud karong tingog ni Marla. Kinsa man kana? Oh, si Marla na karon. Tingog ni Marla. Kailan makasuod ako? Oh, Karena ibaw ng mga anak niya kung sa ikaw tayo. Ang pagkatiman sa sikentang yung lang ako atiman. Uy. Yan naman ko sa terminal pa yung sa iba po. Oh, kanang lalaking nabarog sa kilid. Si Elgin ka na. Brad, punungir ng lalaking nakaputi. Elgin, asa ka pa ingon? Uy, Noy Maning, ikaw na? Nganong niyam ka din sa mong dapit nga kadlawng dako? Akuan, muaton ta ko sa inyo. Gusto kong makigsulti nimo, Noy Maning. Unsa? Dali, sakay na lang. Oo, Noy. Brad, padayon ta. Din kagi ka, Noy. Na kadlawon pa man ron. May gati man ako sa hospital, Elgin. Dito na ta magsulti silang Gabriel. Unsa? Adto ta silang Gabriel? Oo. Kaya ito dito si Marla o si Manang. Ha? Pero nga naman. Inig, abot na sila na ako pasabton sa nahitabo sa imong higala. Maay kani ka. Para ko mahibaw ko na. Asa ko mga igtabang, Elgin. Noy, iniasab ko. Kay gusto yun na akong tabangan si Marla. Kang ngiob din sa sala sa Villa. Pero si Marla, nahilom naman si Marla. Uwa naman siya musinggit. Uwa na sa ang laing tingog sa babae nga nagkatawa. Hain mo ka si Marla sa... Oh. Marla? Wala may tunog sa taas. Marla, ikaw ba nang nasa taas? Marla! Uwa may tubag. Pero di may tabo nga. Masayop ko sa kong nabati. Tingog yun ni Marla ang misinggit. Austo, musa ka kustaas. May kay mulusot ra ang kahayag sa buwan gikan sa gawas. Marla? Marla? Niya ka ba suod sa Villa? Marla? Marla, paningkamot nga makahimo kag kasikas. Please, Marla! Minaw na kidini sa suod sa Villa. Pero kaganina, ang tunog nga akong nabati sa taas. Gusto, ako ning nugdumon. Klaro kayo. Nga kang Marla kining tunog. Tungason pa malining ilagi kas karsada, no? Oo. Apan ko na ito kiniagi adapit sa Villa. Doon ra pa. Dali ra. Noy, nganong may biya man mo sa bilya? Mitoro ko si Magisulti. Nga doon na di mo niyong gusto mo ulipon kang Marla, Elgin. Mao ba? O tabagi ko. Usaw nga maluwas ang akong anak. Makaw na natag maayo karon. Nga wala siya sa bilya. Gusto ka. Oh, niya na ta. Manang! Gabriel! Wa may mitubag?
Nangatog na tingali ang tanan. Wa sa mga tug. Nganong nakasigurom ka noy maning? Tungod kay nagkaangapultahan. Tuod, kang ang pultahan. Marla! Marla! Marla? Marla? Huwag kaya po sa dinis taas. Pero di may tabong masayip ko. Ni asya sa sud si Marla. Ni agi sa dinis. Oh! Uy! May pultahan gilang ba sa ubos? Marla! Marla! Ikaw nang nanglambas sa pultahan diya sa ubos? Marla? Oh! May naman. Kasi naglangas din sa sud. Pero klaro kay nga pultahan din sa ubos ang gilamba. Oh. Gusto, akong susihon ang tanang kwarto din sa ubos. Agent, huwag itaw din sa sol silang bayad ni Gabriel. Kung mao na, hain man ka sila. Kinahanglan pangitaon ta sila. Pero, basig, wa mo dayon luganhin sila si Marla, noy. Imposible. Imposible hindi sila mo ani. Nagdugan bigbiya sa villa kaganiya. May nahitabog yun. Noy, kadlaw na. Hapit na mo hayag. Kinahanglan makita na ko si Marla. Dali, noy. Atos na pangitaon. Marla? Oh. Marla? Mingaw din eh. Uwa siya din sa kwarto ni Noy Maning. Oh. Usa na lang kakwarto ang wala ko masusi. Kana na lang pultahan na. Kanang way migamit ining kwarto. Ablihan ko ni. Sa baron, kabaho ba ining kwarto ha? Kalain sa baho. Bahong patay. Lagi nagbaho ato eh. May namatay tingali nga ilaga diha sa sud anang kwarto ha. Kasukaon ko na. Pero imposible sig nga musud si Marla anang kwarto ha. Di gid masingo ang kabaho. Uy. Yun na. Mihayag naman eh. Kadlaw na. Pero pag ginako makitis Marla. Noy, hayag na gyud. Mayon ang tagya sa villa si Marla. Mayon lang unta. Noy, lak ang pultahan. Yawi. Mayawi ko. Naabli na. Noy Maning? Oh, Noy, ikaw ba na? Gabriel! Niya ka sa sol sa villa? Hay si Marla! Ganun may tao sa inyong bahay? Bitaw, unsa may nahitabo ninyo? Noy, pasaylo ako Noy Maning ha? Uy, hala. Kataghan mo kinaurasan sa naw ug sa liog. Agi ni sa kaura sa itom nga iring. Gabriel, tubag ako. Hay si Marla! Mo na akong gipangita din sa villa Noy. Apan, huwag na ako siya makita eh. Nakasiguro ka ba day? Nga niya siya sa bilya? May balik na siya din eh. Oh, ibalik siya. Nag-sleepwalking na sab siya. O di na mo siya mapugnan. Mao nga gisundan na lang ako siya. Apan, gibugno ko sa itong nga iring. Mao nga wala ko siya maapsinoy. Pero nakasiguro ko, nga niya siya sa sul sa bilya. Kaya nabati man ginako ang iyang hilak o ang iyang singgit. O Ugunsa? ug katawa sa laing babae. Unsa? May nabati kang katawa sa laing babae? O Elgin, Kinsa pa ba yan na Gabriel? ambot. Di ko makasiguro pero nakapatig ko sa maong tingog. Diin! Ni Marla gihapon. Unsa? Mag-usab-usab na ang tingog ni Marla? Mao ba, Gabriel? O Elgin, mao ka na. Kung mao na, naposes na siya. Usa? Dili may mo mawaw galit ang akong anak. Marla! Marla, ito! Marla! Elgin, may kiniya ka. Tabagin pangita ni Marla. Sige, ato siyang pagitaon. O sige, magbugbuwag na sa pagpangita niya. Marla! Marla, hain maga!
Anak, kain ka! Noy Maning! Noy! Huwag yapon siya sa ubang mga kwarto sa silong. Pero, may nalibgan ko ganina. Sa diyang nakasold ko din sa Villa. Unsa? Usay nalibgan mo, ha, Gabriel? Kuan, may nabati kong mga tunog sa taas. Dinigay sa taas. Mao nga misak ako. Apan, sa pag-abot ako din yun, may nabati sa kong lamba sa pultahan sa ubos. Imo ba ning gisusi? Oh, pero, wa sa mga kwarto sa ubos si Marla. Wa ka mo gawa sa villa? Ambot lang ka, Noy. Nasusi ba ni mo puntahan sa kilid sa hagdanan? Ha? Ako ni giabli, Noy, pero di mantos ang bahong patay. Usa? Mao ka na. Dali, dali. Ato sa siyon. Narang pultahan, Noy. Tod. Wa gid na mo maablis sukad sa amo pag-abutin eh. Kada mo puntahan. Kay nakalak man. Oh. Ug wayawi. Nakalak? Pero ganina rin naabli man ako na, Noy. Kung kabi ni mo, baho kayang suda na. Bahong patay. Usa? Mao ka na. O sige, ako ni ablihan. Aron may bawa na to kung unsay nabaho diya sa sud. Sige. Oh! Oh. Uy. Oh. Elgin? Elgin niya ka din sa Sa sud? sud? Oh, kay may nabati ko ining kwarto nga kaganiha. Usay mo na bati, ha? Tingog ba? Di na ko magkaroon ng sulti. Pero murag, dunay nagsultihanay din sa sul sa kwarto. Oh, ha? Kaysa magtingog ka na bati mo. Murag kang Marla. Usa? Tingog ni Marlang na bati mo? Unya, unsa may ang gisulti? Dili na ko maklaro Noy Maning. Ha? Kay bulungan. Ang unsa, Gabriel? Kay bulungan kayo. Noy, wa naman ang bahong patay din sa kwarto. Wa man ni malimang patay sa akong pag-abli. Usa? Pero Elgin, baho kay ni ganina sa akong pag-abli. Wa gani ko makaantos, kasukaon gay ko. Motong ako din gisira og balik ang pultahan kay baho man kayo. Kang kinsam ka ning kwarto. Ambot. Naaraman ang mga butag din eh. Ug barak, gamit man ni sa babae. Kinsam gyud ang swito ining maong vilya. May tingali nga mangutan na to sa history ining maong vilya. Unya lang na. Unya lang. Ato na pagkitaon si Marla. Pagkitaon to siya. Noy, Marla! Elgin, hain magigka sa Marla. Ikaw, unsay huna-huna mo? Ni Arsa din sa Villa. Ug nagtago siya. Oh, usa? Nagtuo ka nga nagtago si Marla? O Gabriel, busa kinahanglang pangitaon na to siya. Yun na ba? Di ba mga aparador man na? Unsam kay suda na, no? Elgin, imo na ba nang natanaw? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.